sa Diyos, patalinghugan ta, kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dala niya, ang saad niya may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dala niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dala niya, ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dala niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Ang panahon karon hadul na, busa mangandam kita matagusan. Ang pulong sa Diyos patalinghugan ta, kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan. Kun mo balik siya, andam ka ba? Okay, maayong gabi mga higala among mga suki o mga pinalangga ng mga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga maghatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og bubukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong gabiuna, pagadumalahon kini sa inyong higala, Brother Levi Calabes. Okay, magampo ta mga higala, amahan na mo nga nas kahitasan sa mga langit, nagakalipay kami o Diyos sa pagpasalamat kanimo, nining takna sa sayo sa kahaponon, nga ikaw nagapakiguban ka na mo, nining tibuok adlaw nga ipapahulay, nga hangtod ning orasa ikaw nagalugway sa umang kinabuhi.
Salamat sa iyong pagpakiguban og salamat usab o Dios sa kinabuhi nga imong gidugang sa matag usa kanamo. Karong gabi una gihangyo kanamo o Dios nga hinaot pa ikaw magahugas og maghinlo sa among kapakyasan. Og nagapangamuyo kami nga samtang magatuon kami karon sa imong mga pulong o magatubag sa mga pangutana nga gipadala dinhi, naghangyo kami kanimo o Dios nga hinaot pa nga ang balaan nga espiritu imong igabubo sa matag usa kanamo, imong ihatag kanamo aron ang among hunahuna among makasing-kasing mabuksan sa pagsabot o pagdawat sa kamatuoran. Tagai kami kasing-kasing o Dios nga masinabuton, tagai kami kasing-kasing nga madinawaton siya mga pulong. Tabangi kami sa pagkinabuhi, matag-usa namo nga uyon sa imong kaubuton kay maoy among gihandom o Dios nga kon mobalik si Hesus kaming tanan makauban kaniya og makapuyo sa langit ng pulianan. Nining gabi una nagampo kami kanimo sa pinasahi tungod kay nining takna aduna kay mga katawhan, mga anak nga nagilaid sa mga balatian sa lawas. Nakalanlaing mga balatian nga gipangbatyag, ang uban na ay mga tambal nga ginainom, ang uban na sa mga tambalanan, nagaantos nakalanlaing mga sakit. Pero kay ikaw man mao ang Dios nga gamhanan, among gisaligan, hinaot pa nga imong duaon ang matag usa, tapinan sa imong balaan nga makamot, aron matangtang ang naglalaing mga sakit, mabatnan sa imong katawhan ang maing panglawas, samtang nagpaabot sa pagbalik ni Ginoong Jesucristo. Doon sa kay uban nga mga anak kining mga panahona, ngang uban adunay mga problema diya sa panimalay, family trouble, hinaot pa nga ikaw maghatag og kalinaw, kahusay, nga ang pakigdait o gugma maoy naas puloy-anan. Amo sang giampo tungod kay duna kay mga anak ning panahon na usab nga na problema sa mga financial panginahanglan sa matag adlaw. Hinaot pa ikaw magsangkap. Kutob sa mga handom sa iyong makanakan, ilang mga panginahanglan sa ilang kinabuhi. Hinaot pa ikaw maghatag o Dios o magtabang. Og nining gabi na giampo sa namo sa pinasahi ang mga sponsors niini nga programa. Hinaot pa nga sa kanunay imo sab silang protektahan, ihatag may panglawas, ibubo sad ang panalangin, grasya nga gikan kanimo sa ilang nagkalain-laing panginabuhi nga magatubo sa matag usa ka makasing-kasing ang gugma sa pag-support diha sa imong buluhaton. Giyahi kami, malaumon kami nga ikaw magpatalinghog sa umang pag-ampo, amo kining gituhuan o gisalig nga madawat sa pangalan ni Ginusos nga among manluluwas. Amen. Okay, moadto ta higala sunahan. Sa gihapon nag-inusara taron, nagsulo ta dinhi sa atong programa. Tungod kay ang atong kauban si Brother John, wala gihapon dinhi kay tuwa pa man siya sa Bilyaba. Siguro murag ni ato siya ugma. Masig maabot to, pero murag masig madayo na ni ugma ang burnout. Ugmang adlaw natay burnout day no. Alas 5 sa buntag kutob pod sa alas 5 sa hapon. So madayo na, wala tay broadcast sa buntag. Pero sa gabi nanatay broadcast no kay 5 to 5 man siya ang burnout. Mana nga karong gabi mangandam ta o mag-charge tandaan kay ugmang adlaw walay kuryente no. Basi og madayon na gini ugma unang mangandam ta karong gabi mahigala. Okay. Sa di pa ko mapadayon sunahon niya man gitonol dinhi nga ipa-public service no nga adunay gihato dinhi nga pitaka
Ang tag-iya si Pantaleon Keith Jutson Humawas. Tagalamintak Sur di siya, Midilian Cebu. So atensyon no, Pantaleon Keith Jutson Humawas. Tag-iya sa Pitaka nga nawala, Tagalamintak Sur, Midilian Cebu. Nga naa ni driver license. Importante rin yung driver license. Na driver license sa sulod sa Pitaka, ani nakita ni dito sa Idwax, unahan sa Municipal Cemetery. Ang nakakita ni ini mao si Raniel Lirasan, tricycle driver. So palihog lang pag-claim diri sa DYCM. Panahon sa diri sa DYCM, kadumduman ta. Diri lang i-claim mga higala kana kon nakapaminaw mo nang doon na ganay mga silingan kanos lamintak Sur nga nakapamati nini nga panawagan, sultihi palihog si Pantaleon Keith Jutson Humawas. Nga taga-Lamintak Sur, Midilian, pahibaw siya, sultihi nga ang iyang pitaka nakitaan o niya nias DYCM na ay driver's license o niya gihatod din sa buutan nga tricycle driver si Raniel Lirasan. So salamat kayo Raniel no sa imong paghatod din sa DYCM. Tagsar mo driver nga ingon ani nga honest kayo na may uban good nga makakita. Ang uban ilabay o niya kwaong unod sa pitaka. Maragway pagbati ba, lisod biya kayo ron panahon na ang pagkuha og driver license. Lisod kayo. Unang nato makita ningon ani atong iuli no niya aron ma disseminate ang information or maabot ngadto sa natungdan. So pwede sa mga radio station ninyo ihatod sama ani gihatod dinhi para nga mapahibaw kung kinsa ang tag-iya ni ini. Palihog lang i-claim, pag-claim there is sa DYCM. Okay, mao tay atong public service mga higala. Aniya mo adto ta sunahan alang sa atong mga tigpaminaw sa radio. Atong gipasalamatan ang inyong pagsunod kanunay sa ato nga tulumanon. Aniya alang sa atong mga viewers, palihog di ay atong i-share no sa gihapon ang ato nga programa ngadto sa atong mga friend alang sa mga viewers o mga follower ni ini nga program. Nyag namoy mga importante nga mga mensahe palihog i-send na dinhi pwede sa akong number nga akong gipahibaw nga na ninyo. Pwede siya gari mo send og mensahe sa comment section nato sa Facebook mga higala aron ato nang matagad dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, akong sublion ang tanan ato nga gina-welcome. Okay, mo ato na ta mga higala ato ning sugdan sa pagbasa ang mga kahigalaan nato nga ato nakita dinhi sa screen. Atong mga viewers na ipipila ka mga mensahe nga ato nakita dinhi. Niya si Brother Edi Layos nag-send siya og star. So salamat kayo Brother Edi Layos, maayong gabi nimo diya sa Madridejos. Niya pod si Saya Ang, maayong gabi sa tanan Brad Libby, Brad John og mga kauban sa station. Watching diri sa Panalipan, Katmon, Cebu. Kauban naminaw karon si Brad Pablo Jan Cherson. Salamat kaayo diha sa Panalipan, Katmon no kang Brother Mario Alquizar. Usab naman iyang gibutang dinhi sa iyang account Saya Ang. Thank you kaayo sa inyong pagpaminaw diha sa Panalipan, Katmon sa ato nga programa. Ato sa nakita si Brother Ronilo Itang
Maayong gabi Kuya Livy og sa tanang kaigsuunan nga naminaw og nag-view karon. God bless sa tanan. Kanya pa'y mensahe si Brother Eddie Layos. Good PM sa tanan nga mga naminaw og sa tanan nga mga kaigsuunan. Okay, good evening. Niyasad si Sister Jeannie Rama Fermin, bag-o ra jud na nauli, Brad Libby. Didto mi nagsimba sa Sirahe Church. Kauban namo ang family Aborido og sila si Tito og Tita Nini Solibyo. Mayong gabi ni mo, Brad, og sa tanang listener, God bless. Ani ato pong nakita din si Meliod Silasol. Ani ayang mensahe, mayong gabi Brad Libby, nagkita jud mi si Brad John Dihito ganina diri sa fellowship sa Biliaba. Salamat nga nagkabagat mo dito, no? Salamat kaayo. Ani ato ning dalikyatan mga higala ang apikas nga screen. Ato ato ning tanahon. Ato ning basahon ning mga kaigsunan nato nga nag-send og heart, nagpasabot nga love nila atong programa. O niya ang uban nag-like pod sa atong programa, sa atong pagiganahan sa atong program. O niya aritos nag-like niya si Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Niya pod si Jeneline Lumuntad sa Takup. O niya si Jen Fail Linjo. Okay. Niya pod sa Anisito Priscilias di sa Panggamay na duha ka trompa di nagtingog. O niya pod si Meliod Silasol. O niya pod si Rosalie Tumabini. Niya si Saya Ang, Brother Eddie Layos, ato sa nakita din niya pod si Sylvia Breso. Salamat po kayo, Sister Sylvia Breso. Ari putas mga nag-love sa ato nga programa. Ato nakita din si Sister Jeannie Rama Fermin, Brother Nelson Bersero. Niya pa ito nakita si Imelda Osabel Buratso, Ronald V. Bragat. Niya sad si Larry G.R. Punay, si Juan Mingo Goliemas, kuan po ni security guard ni asa kaniron siya nagsikyo. Niya po si Sister Rosaline Mainit sa Germany. So good evening ni mo diaday. O ba ni Sister Belen Mainit. Niya po si Brother Jomel Tundag Hiralia. So thank you kaayo Brother Jomel Hiralia. Ato po nakita si Brother Eddie Layos sa madidihos ni. Niya si Chel Notario Aragon, Lowell Nodalo Estrira. Niya sad si Ayan Kevin Dorotan. So muni atong makigalaan nga ato nakita din sa pikas nga screen nga nag-send, nag-like sila o nag-send sila heart sa ato nga programa. Okay, ato ning balikan og tan-aw ang pikas nga screen. Ato pong nakita din si okay, niya sad si Brother Rufino Moreno. Nag-send po siya duha ka heart o nag-like po siya duha po ka gisend niya nga nag-pray. Anya niya sad si Chel Notario Aragon. Ang iyang mensahe, maayong gabi kanimo Kuya Livy og sa tanan tigpaminawan sa kini ang maayong balita.
naminaw na pod mi karon si Kuya Libe. Salamat sa pagbasa, Kuya. God bless sa tanan. Salamat po kayo, Sister Chel Notario Aragon. So thank you kaayo sa inyong pagsunod kanistong programa. O niato pong nakita din si MG Istoy, Mr. and Mrs. Maximo Istoy. So thank you kaayo, no? Mr. and Mrs. Istoy. Okay, thank you sa inyong pagsunod sa ato nga programa. Makahimo gyapon mo higala sa pagpadala og mga mensahe diri sa ato nga program aron ato nang anam-anamon sad og basa dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, ato din gi pangumusta ato mga kaigala diha sa Kadwawan karon dahil Sabado ana ang fellowship meeting sa Kadwawan SDA Church sa Kabuntagon Fellowship. Naalang sa tumakaigsunan mga membro sa Kabuntagon Fellowship, Bugo, Kabangkalan, Nailon, o niya ang Simbuawan, tawag na Golden Hills, Kabangkalan, Kadwawan o Gimpilakan. So, adto ang ato nga tigom sa Kadwawan Fellowship meeting karon nga Sabado. Nihapit na po di ay ang crusade, no, nga pagahimo din sa Pugo City nga sponsored ka na sa atong mga professional, mga negosyante nga na-held sa Prince Hotel, mga higala karong sunod Domingo, Pizza 14 ngadto sa Pizza 20. Yan natay talagsaon sad nga speaker anang panahona. Okay, niapoy atong basahon MG Estoy, Mr. and Mrs. Maximo Estoy. Okay, salamat kayo, no? So, dito magdugay mga higala, muadto ta sa unahan, di apo di ay si Edi Layos, greet di ay ko sa Ofiasa family o sa Almunicar family from Kaungkod. Okay, salamat kayo, no? May gabi sa taga Kaungkod, Bantayan. Salamat sa inyong pagpaminaw sa ato nga programa ug paglantaw sa ato nga live broadcast. So, liwan ako higala. Palihog atong i-share, no, ang ato nga program ngadto sa ato nga friend aron singon na daghan nga mga kahigalaan nga makapaminaw, makalantaw sa atong programa. Kanya wa man ta nahibaw god nga sa atong pag-share sa ato nga program nga ang pangutana nga atong gitagad base og mausay gikinahanglan sa inyong mga friend. So, anang panahon na at mahibaw nga sa ilang pagpaminaw na blessed po sila mga higala sa mga pulong sa Ginoo nga ilang mapamatian. Muna nga hangyo na to na kanunay nga atong i-share kanunay ang pulong si Ginoo ngadto sa atong isig katao. Okay, mangita ta din higala og awit, no? Adto ta sa awit nga gitawag og adto ta sa langit. Pamamanghin at tusok-tusok. Ato ning i-play karon nga awit. Kani nindot ni nga mensahe sa awit nga moadto ta sa langit. Kay mo man itong handom. Hinungdan bitaw ng alagad tas Ginoo kay gusto tang moadto sa langit. Niya nga awit higala. Sa akin at buhi ka nunay may makusog na bagyo.
sa langit nga puluyanan. Adun ka sa langit nga arang puyan, iniwalalay kasakit nga atong matagangka. Dito ta ninyo kauban ni Jesus sa langit nga puluyanan. Adun ka sa langit nga arang puyan, iniwalalay kasakit nga atong matagangka. Dito ta ninyo kauban ni Jesus sa langit nga puluyanan. Kauban ni Jesus sa langit nga puluyanan. sa langit nga Okay, daghang salamat sa awit. So, moadto na tahigala sa unahan. Okay, ato sa ning tan-awon, ni apay atong nakita sa screen before ta mobasa sa pangutana. Ang pangutana ang atong tubagon karon katong pangutana ning atong ning aging semana. May tungod ni atong sala nga sa Espiritu Santo nga di mapasaylo. Okay, niya atong basahon ni As Christi Salahid Cristal. Mayong gabi na usab igsuon dihas pagtuo. Greet ko sa tanang nato nga makaigsunan didto sa Kinatarkan Island. Hapit 600 ang ni-survive sa pulong sa atong buhi nga Dios og lingaw og makapamingaw talagsaon ra sulod sa usa ka tuig. Okay, tinuod na manang happy evening sa atong tanan mga campers diha o niya mga nagfacilitate diha atong mga leaders na diha. So hinaut pa nga ang Dios magaproteksyon kaninyo. O niya pod si Rotsel Hilig Sinudlay, Rostel Hilig Sinudlay. Good evening mga brad. Good evening mga brad. Greet me sa tanan diri sa Maitom, Marangog. Kanunay ming nagapaminaw sa inyong programa. Hilig Family. God bless you. Salamat kaayo no sa mga Hilig Family diha sa Marangog. Anya po si Christy Salahid, atong camp makahapsay sa atong unahuna og makapabaid ang pulong sa Ginoo gunad sa sukad sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Salamat sa tanang mga kaigsunan nga nag-sponsor sa camping nga buluhaton sa Ginoo og salamat sa broadcasting nga DYCM Bugo. Ang Dios magauban kaninyo. Okay. Niya pod si Eric Kamay Apatan. Mayong gabi ninyong tanan dira ang Kolibe. So mayong gabi sab ni Budadong diha sa Opon na akadiyapon or nauli ka diri sa Libho. So salamat sa imong pagpaminaw o pagsunod sa ato nga programa. Hinaot pa sab nga ang Ginoo kanunay sad maga pakig-uban nimo. Salamat kaayo no. Okay. Adto ta higala sa pagpadayon sunahan ato ning lilion makadiyot ang mga kahigalaan nga nahidugang. Niya po dato nakita si Belinda Luhira Tirana. Ni nakikuban sa nato si Juni Mainit, si Miyod Silasol, niya po si Rosalie Tomabini,
Ni ato panintan-aon, ato sa nakita din si Larry G.R. Punay. Ni apod si William A.D. Murag kuno sayop sa Sambuanga ni. Niya si Eric Apatan nakikuban sa nato. Okay. As of this time, mga pa niya ito nakita sa screen. So makahimog yapo mo sa pag-send mga higalag messages, no? Ni as Belinda Luhira Tirana nag-send siya mga heart o mga kamot nga nag-pray. Okay, moadto na ta sa pangutana nga atong tagdon. Ang pangutana nga atong tagdon higala taod-taod na nga gisend dinhi sa ato programa. Kuani kanan diri sa ato nga comment section. Okay, ato ning pangitaon dinhi sa atong cellphone kay ato man tong gi tan-aw ato ning tan-awon ragod adira. Good evening Brad John og Brad Libby, na ako'y pangutana. Unsang salaa ang dili mapasaylo? Salamat sa inyong pagtubag from Antipolo. Albuira Lite, God bless sa tanan nga nagtan-aw si Leticia Donaire. Okay, salamat kayo no, Leticia Donaire. Salamat kayo sa imong pangutana nga gipadala niyo sa atong programa. Okay, adto na tayo sa pagtubag. Kung naamoy mga dugang tubag diha, mahimo nga inyong isend dinhi sa ato nga comment section sa Facebook, no? O pwede sa atong number, mahigala. Aron ato nang basahon ang inyong mga tampo, makahatag mo og dugang pagpasabot sa tubag sa pangutana nga gipadala ni sa atong higala. Kay sorry kayo nga maputol usay kadiyot tungod kay need medyo sa sige natog suroy-suroy matalisikan usay ta, mga resulta usay mo aksyog katol ang atong tutunlan. Nang sorry kayo nga usahay mo kalitlag katol, mo ubo mo na nga usay maputol og kadiyot. Okay. Okay, mo ato na ta mahigala, no? Ang iyagong pangutanang gipadala dinhi. Unsa kunong salaa ang sala nga dili mapasaylo? O niya ang nangutana ani gikan sa Antipolo, Albuira Lite, si Leticia Donaire. Okay, thank you kayo sa pangutana. Dinis Biblia naigisulti dinhi sa Mateo Kapitulo 12:32 nga ang sala nga dili pasayloon, ang sala batok sa Espiritu Santo. Ato nang i-discuss karon. Pero ang tanang sala mahigala pasayloon binas Ginoo. Kana kun ang sala nga atong nahimo atong gihinulsulan. Kay kun atong tan-awon ang na-record dinis balaan nga kasulatan, kun atong basahon ni mahigala nga sa Isaias 1 versikulo 18 nag-ingon ang Ginoo, o mari kamo karon og usahan ta paghusay, nagaingon si Hiyuba,
bisan pa ang inyong mga sala mapula, pagapapution kini sama sa nibe, bisan lubos pa kini mapula, pagapaputiun sama sa maputing balhibo sa karnero. Pasalig na sa Ginoo natong tanan. Ang Dios nagtawag natong tanan, umari kamong tanan. Nganong ang tanan man ang gitawag sa Ginoo? Tungod kay kitang tanan nakasala manggudta. Siya umari mong tanan. Unya ang tao nga musanong sa panawagan sa Ginoo, muduol ngadto sa Ginoo, moangkon at tubangas Ginoo, Ginoo nakasa ako nimo. Pasaylo ako. So ang Biblia nagsulti bisan pag unsa kapula sa atong sala, pasayloon sama sa iyang papution sama sa maputing sama sa usa ka nibi. Bisan pa daw og lubos mapula, kanang word lubos mapula, nang grabe ba kadako sa atong sala, ingon ang Dios, papution ako na sama sa maputing balhibo sa kaniro. Kana kun ang sala nga atong nahimo, atong giila nga sala, o niya giangko na to nga nakasala ta, o atong gitugyan sa Ginoo, ginulsula na to. Bisag unsa pa ng salaa nga nahimo nato, bisag unsa pa ng paglapasa nga atong nahimo at tubangan sa Ginoo, sa dihang ato ng ilhon o ato ng isugid nga to sa Dios, automatic pasayloon sa Ginoo ang atong mga sala. Dugang pagido, sa unang Juan, Kapitulo 1, versikulo 9, ang atong mabasa, gaingo din ang 9, arin ako basaha sa Maayong Balita nga Biblia. Muni atong mabasa sa Maayong Balita. Apan kun isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong og matinumanon sa iyang saad, mupasaylo gayud sa tanan natong mga sala og maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Niya na sa ipasalig sa Ginoo. Ang Biblia nagsulti, apan kun isugid nato ngadto sa Dios ang atong mga sala, imong giangkon ba atong giangkon, Ginoo nakasala ko aning salaa, pasaylo ako. Unsa may ingon sa Biblia? Apan kun isugid nato ngadto sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong og matinumanon siyang saad. Unsa ang Dios? Matarong ang Dios og matinumanon siyang saad. Unsa mang saara ang gisaad sa Ginoo nato makasala? Kay ingon man ito nabasa, matinumanon ang Dios sa iyang saad. Ingon sunod din mupasaylo gayud sa tanan natong mga sala og maghinlo sa tanan natong kalapasan. Muni gisaad sa Ginoo higala nimo og nako, nga kun atong ilhon ang atong sala, atong angkuno nakasalata, o niya atong isugid ngadto sa Dios, gipasaligan ta sumasunabata nabasa, siya nga matarong matinumanon siyang saad. Ang Dios sigala mo saad gani, mutuman yun siya. Pag muburak mga adlaw sa kinabuhi, tungod kay ang gingos Ginoo, mamatay sila kung makakaon sila ni adtong bungas kay santo pa matinud-ano ni Ginoo. Aniya, pag-ingon sa Dios, kang nuwi nga ang kalibutan iyang lunupan sa tubig, o ang bisan kinsa nga tao nga dili maghinulsol silang masala, maapil pagkalaglag niyad ng lunop nga iyang ipadala.
Natuman ba ang lono panahon Noe? Natuman. Alimang ka nga sa daghang mga tao sa kalibutan ni atong panahon na, walora ang naluwas. Si Noe, iyang asawa, iyang 3 kabuk anak lalaki, o ang iyang 3 kabuk umagad. Walora ka tao. Taliwala sa minilyon nga mga tao panahon ni Noe, doon nalay 8 ka tao ang naluwas. Kinsa ni mga tawhana, mao ni mga tao nga ituo sa mensahe nga giwali ni Noe. Kadtong mga taong giwalihan ni Noe, wa mo tuo, nagyaga-yaga. Kaya unsang luno pa mo abot nga perti man sang inita, kaayos panahon. Wa sila mo tuo kay to believe man sila. Diha na sila mituo nga miabot na ang ulan, misugod nagtubo ang baha, pero awahin na ang tanan mga higala. So natuman ang tubig, ang ulan higala nagpadayon sa pag-ulan sa kalibutan panahon ni Noe. Sulod sa 40 ka adlaw o 40 ka gabi, limang kana, way bugto. Buntag gabi sulod sa 40 ka adlaw. Hinungdan nga mitubo og ayong tubig ang record sa Biblia. Milapaw ang tubig sa pinakataas nga bukid sa kalibutan og 15 ka maniko. Nagpasabot nga nangamatay gyud ang tanang buhing butang nga wa misulod sa arka gawas natong isda kay mabuhi na sa tubig. So 150 ka mga adlaw ang tubig nagtabon sa tibok ng sayuta. O nang kutob sa nay kinabuhi nga wa makasulod except yato mga isda nangamatay silang tanan. So ang Dios tinuod yun nga matinumanon sa iyang saad. Natuman yun ang saad si Ginoo. Gilunopan ng kalibutan. O niya, human sa lunop, nindaghan na po ang tao. Wal palagi siluti ang yawa sa tanas. Human sa lunop, bisag pinili itong mga tao ikarga sa arka. Diha na siya nanumaw nga mga tao nga mga dautan. Tungod kay ang yawa, nagpadayon siyag panintal sa mga tao nining kalibutana. Mao hinungdan nga si Kristo gisaad ng daan sa Isayas. Gisaad ng daan nga maipadala nga nis kalibutan. Aron mahimong atong manluwas. Natuman wa? Natuman dinis Ginuso sa una. Nagkinabuhi siya. Ipon sa makatawhan. Ginatag na ang daan. Mamatay siya. Ikatulong adlaw mabanhaw siya. Og natuman kini sa takdo gayon. Tanan nga gipangsultis Biblia, dunay katumanan. Og nagsaad si Kristo nga mabalik siya sa kalibutan niya. Aron ang mga tao nga matinumanon kaniya, iyang dalhon paingon sa langit. Mutuman ang Dios niya na. Sa pagingon sa atong nabasa nga pasayloon niya ang atong mga sala, siya tumanon nako ang akong saad, pasayloon ang mga sala, og hinluan ang tanang pagkadaotan, matuman yun na sa ginuhigala. Sa ato pa pasayloon ang sala. Munang ayaw pagpakawala sa paglaom. Kung nakasala tayo pagpakawala sa paglaom. Mintras aduna pa'y kahigyonan. Ang kuna na ang imong sala. Isugid na ngadtos Ginoo, hinulsuli na ngadtos Ginoo. Kay ang sala nga hinulsulan mapasaylo mga higala. Karon ato ning hubiton mga higala. Unsa maning sala nga di mapasaylo? Sa Mateo 12:31 ngadto 32, ang sala batok sa espiritu dili pasayloon. Unsa man di ang Espiritu Santo? Unsa may buhat sa Espiritu Santo ngang makasala ta batok sa Holy Spirit, di man ta mapasaylo. Unsa man di ini ang Holy Spirit? Arita magbasa sa libro sa Juan 16, o niya versikulo 7, 8 o 13.
Ang atong mabasa mao ni nagisgot ni ang title niyo ang buhat sa Espiritu Santo. Muni the third person mga higal sa Godhead, ang Espiritu Santo. Matod pa sa 7. Ngani suginlan ko kamo sa tinuod nga maayo alang kaninyo nga mopahawa ako, si Kristo nagsulti ani. Kay kun dili ako mopahawa, ang malalaban ang Espiritu Santo ni dili moanha kaninyo. Apan kun mopahawa ako, siya akong ipadala kaninyo. 8. Og inigabot na niya iyang pailhon ang kalibutan mahitungod sa sala og pagkamatarong og sa hukom. Maunay buhat sa Espiritu Santo mahigala. Pailhon ta sa atong sala. Huy, nakasala ka. Mohonghong sa imong unahuna, sala na imong gibuhat. Ayaw nagbuhata kaysa na maunay tingog sa Espiritu Santo nga mihonghong diya sa imong unahuna. O niya ikaw, wa gikagyod manumbaling. Bisag, tanawar guna ka ng makasata. First offense na itong mahimo. Murag magkuba-kuba ang imong dughan. Magbukal-bukal ang imong dughan. Kulbaan kag ayo. Kay kanunay nagtulisok ang Holy Spirit sa imong kasing-kasing manahuna. Nakasala ka. Pag hinulsol. Sumnay buhat sa Espiritu Santo. Pailhon ta sa atong sala. Unya suguon ta sa paghinulsol sa atong mga sala. Nga ang makapasaylo nato mao si Ginoong Kristo. Karon, muna'y tingog niya. Pailhon ka sa sala. Unya tudluan ka sa pagkamatarong. Dalan sa pagkamatarong. Inya na, tudluan ang taka kung sa'y buhaton sa matarong dalan. Apan misuki ka. Nagpasabot na misupa ka sa tingog sa Espiritu Santo. Buti pasabot, kay misupa kung wagid maghinulsul. Ang Holy Spirit kanunay nagtandog, huy, nakasa ka. Nakapangawat ka. Nakapatay ka. Naglapas ka sa lulupahulay. Nagsimba kag Diyos. Naglapas din kaon ka ng gidili. Nagbisyo ka. Kanunay nagsulsong na kinahanglan nga maghinulsul ka sa imong sala. Aron mapasaylo ka. Pero ning insistir jud ko, padayon gyud ko sa pagpakasala, hangtod kadugayan mga higala, ang sala di na nako ilhon nga sala. Sam na first offense, nag-alagad ka sa ginawa, ka nagkaon na ng baboy. Pilimo ang kaon mo, siguro, kulbaan kagayo. Kulbaan kagayo, kay gihasol mo na huna. Ang Holy Spirit nagtandog ni mo, sayop na, sala na, pag hinulsol. Pero imo mang gipabungol-bungulan hangtod kadugayon higala di nakakadungog sa tingog sa Holy Spirit. Sabar na tao nga pilimirong tiniil niya sa kabatuan. Sakit, batyagon niya sakit. Pero madugay niyang tunob-tunob sa kabatuan nga nagtiniil. Di na siya batiog kasakit kay gikubala na iyang tiil. Samang pagkasulti sa dugayng hunghong sa Espiritu Santo atong gibalibanan, wa na to, paminawa na karoy, ipabungol-bungulan na to, hangtod kadugayan higala, ang sala ato ng ilhon nga di sala, o kay di, wa naman ta mag-ila nga sala, wa na po ta maghinulsol. O niya, namatay ta higala, nga wa ta nakahinulsol, maunay sala, batok sa Espiritu Santo, ang sala nga wa na nusulde. So di sa ta mapasaylo. Sumunang salaa nga di pasayloon si Ginoo kadtong tao nga namatay nga wa makahinulsol sa iyang makapakyasan. Okay, wa naman tayo mga higala. So ato nakita si Brother Gino Arcabal, no? Salamat kaayo. Okay, niya ang atong timsong higala sa di pahingpit tapuson atong tulumanon. Okay, magambot amahan na mo na sumalangit. Salamat o Diyos sa iyong pagpakikuban. Salamat sa imong mga pulong. Giyahay kami tanan pa yung di akanimo, kina mag-isalig sa alam sa Kristo nga manaluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon, sa kini, ang mayong balita o kaninyong tanan,
among mga suki o mga pinalanggang tigpaminaw. Sa ngalan sab na ni Brother Julito, Brother Isaw Dihito, ang Brother Joel Tirana, kini ang